Ano po niya wag dako ay nagunas ko pwesto. Tanaw magkang ka. Nasuko ka nga naon hanti kasi mong pwesto. Hoy, ay kublikas ha. Ay kub akong muday basig mapatay niya tika. Ay kung palaguta ba yung tag ha? Nagtukag di ka na ako suklan? Ay kung gagita ha? No, panuway eh. Kumutag ka ang dagboy. Tagsari bayot na kilirog na ako. Oy, manuboy ang makasira na bayot. Hi, gwapo! 5 kids, sukol ka? Kamahal po daw na gwapo eh. Di man siya ka-afford ano eh. Ara na lang sa bayot nga, ang naong mapatay og tao oh. Ay kung sumadya ni Mala ka. Ari gwapo, magsabot ha. Bilang yung gwapo. Ah, grabe. Ang gagbuwa may. Kasi pagtulos ka. Isi boy, isi tugit. 1 kilo na kong kwarta eh. Sana naman ay palit na nagdugpo ni 1K. Para mabusugaw. Luka ni. Ang taon. Kaluwi sa bayot sigigang nyo. In fairness, nakus kalibo, ang ubandra 150 ra. Na puning igat ay, nagpuno-puno sa mga niladog naong diha. Hoy, big time ni Day. Nanidagan kwarta pang laki. Nasuya ka sa akong beauty, pagparituki. Tanawa ko. Amis kayo. Hamis, pero ang naong murag law-law nga wa gibuwad. Mamatay ka sa inggit. Hello, bayot. Wala pa kayo nasupsop? Naunta, 5K man pod, di ko ka-afford, yummy unta. Ay, ha. Pwede ko kaabot na. Ako unta ito'y makasupsop. O, 50 ko po. Ah, ang sipag to nimo sa mga yagit. Wala na uso 150 rin, hayaw gani mo. Gusto ka 150, pangita ka rugby boy. Bismil, kami daw. Na kay kwartang mayuta ka, mura magwa. Kasi pagtuon ninyo sa ko, pobre. Wala daw, sa, mag-thank you pala kabuhanga ka, maro kay kagnaw. Bako ni gusto ninyo mga yawaang Ah, gusto pa man di ay. Mabitaw na nga rami kay mamayot. Gusto mo gusto na mo kwarta, tana. Ta. Oh, kadimalas jud eh. Nauna sa ni kining usa diri nga sigbin ug naw eh. Ang usan hali na. Kami ito wa pa jud. Ay ko pabati-bati basi ikaw niya akong supsupon. Never my dead body. No way. Ambisyosa. Di po ko musupsup ni mo kimura kag tubol. May na lang ning tubula. Kay gwapa, ikaw kuwang nalay patek nimo. Mura na kagisod og Bartolina. 150. Sugot man ganyan ni kasuti ray. 150, kalami na, takuan na. Kubra turug din niyo. Lami ba? 1K. Ha? 1K? Buhay ko ba? Kumuha to ko 1K. 150 ray mo ha. Buhay lagi ko ba? Buhay ko ba? Buhay ko ba? Buhay ko ba? Ako man yung mauna ani. Ako ayo ba? Ako ba? Buhay ko. Namayaw ka na ko para ako'y panglaki. Ano lang ka sa COVID?